Sa laing balita sa Eastern Visayas, padayon ang pagsaka sa tubig sa nagkalain-laing barangay sa lungsod sa lalawigan sa Eastern Samar tungod sa way hunong nga pag-uwan tungod gihapon sa low pressure area. Ano ang report? Sa video nga gipada ni Mayor Benjamin Evardone Ver sa lungsod sa Hipapad, sa miaging adlaw pa nagsugod ang pagsaka sa tubig. Nawad-an na usab sila og linya sa kuryente, internet og telepono. Lisod na usab sudlon ang dapit tungod kay ang kadalanan gibahaan na. Nangayo karon og tabang si Mayor Ver alang sa iyang mga katagilungsod. Sa road advisory nga gipagawa sa Eastern Samar District Engineering Office, kasamtangan nga gidid-an ang mga motorista nga makaagi sa highway sa Barangay Bigo sa lungsod sa Arteche tungod sa kataas na sa baha nga may gilad muna nga 1.4 metros. Giawhag ang mga motorista nga adtong moagi sa kadalanan sa Barangay Imelda Lapinig sa Northern Samar Access Road kung gikan man sa lungsod sa Arteche ug sa silangang mga dapit nga paingon sa mga lungsod sa Hipapad ug Northern Samar. Sa text message nga gipada ni Mayor Rolando Bowie Evardone, iyang gipahibaw nga naka-rescue na sila ug kapin sa 1,000 ka pamilya gikan sa mga barangay sa Arteche. Padayon na usab nilang gibantayan ang pagsaka sa tubig. Giandam na usab nila ang relief goods alang sa apektadong mga mulupyo. Gibahaan ang mga barangay sa lungsod sa oras sama sa Balingasag, Gamot, Kagpili, Kagtuog, Rizal, Buntag, Kagdine, Iyawan ug Barangay Kadian. Sa lungsod sa Dolores, gibahaan usab ang mga barangay sa Aruganda hangtod na sa lungsod sa Maslog. Gibantayan usab sa mga rescue team ug sa mga disaster team sa mga barangay ug sa lungsod ang padayong pagsaka sa tubig. Sa video nga gipada ni Kapitan Emelita Haralbio sa Barangay Kamantang, ilalang gipahibaw ang katagi barangay nga mag-andam-andam sa pagbiya tungod sa padayong pagsaka sa tubig nga moabot na sa 2 ka metro ang giladmon. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bistak.